Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Lumang listeners, ako na sa i-upload karon ang What's the Style Part 30. O di na tulugayin listeners, magbasa ta sa atong mga comments para masugdan na nato ang drama. First comment na to si Ma'am Lindsay Arnel. Very good idol o tulo ka heart. Daghang salamat sa imong Ma'am Lindsay Arnel sa imong pag-comment. Pirmina ni mag-comment sa ato si Ma'am Lindsay. Si Ma'am Delsa 99, mayong gabi sir idol. Timing nag-prepare ko dinner. Kalingaw pud ko paminaw. Salamat always, God bless you and family. Daghang salamat sa imong Ma'am Delsa 99. Ako permito ko magpasalamat sa imong Ma'am kay naadun ka pirmi kasunod ug paminaw sa atong mga makalingaw kay nga drama. Muna ko Ma'am Delsa 99, salamat jud kayo. Si Oscar Abedog, salamat sa super makalingaw sa imong drama idol ug daghang buhat mahimo dol ug sa akong mga tambay sa akong payag dol nga sige paabot sa imong upload dol. Salamat sa imo Oscar Abedog sa imong amigo diha nga nagtambay sa imong payag. Kaduhang comment ni Oscar Abedog, pasalamat ay ako mga tambay sa payag dol ug pasat out ug nangandoy sila dol nga moabot na ilang cellphone kay mamembro na sad ug makatabang sila ni modul. Atong isa taot ni sa inikhuman sa atong drama. Ug usbon ako Oscar Abedog, salamat kayo sa imong pag-comment ug labi na sa imong mga amigo diha nga naminaw sa atong drama. Katulong comment ni Oscar Abedog, Junjun Aligyo dol na ana siya bahalag maputol ang lami basta wa skip dol hangtod human, God bless dol. Usbon ako Oscar Abedog, daghan jo salamat sa imong pagwalay skip. Dako na kay nagtabang sa ako Oscar Abedog. Pabawi jud atong gihaguan nga pag-edit maski sakit sa mata. Salamat kay si Moda Oscar Abedog. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat sa Palamie Drama sa What's the Style Comparison Part 29. God bless us all. Daghang salamat sa imo po dia Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga naadot ka nga suporta o gapaminaw sa atong mga kalingaw kay nga drama. Salamat kayo. Si Ryan and Kito idol, karon pa jud ko balik paminaw sa imong upload kay nabisi guide kayo ko. Daghang salamat sa Sir Ryan and Kito sa imong pagbalik, naka-comment ka. Usbon ako Ryan and Kito, salamat kay sa imong pagpaminaw sa imong pag-comment nga nabasa nako karon ug na-apil sa atong pag-vlog. Si Sir Willo Bimakheart tani kang Sir Willo, salamat di sa imo da Sir Willo. Ug mao to mga sinners tanan ka comment sa tuwa ato nang sugdan atong What's the Style Part 30. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palamie Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita lakip ang imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Carlin, ginaingon o ako magunahuna nga bulingan ang akong pagkabana. Kay kontra ko gid ang paghimo og bati. Damang yun ko. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Gipaista din sa bay nga libre tanan. Kawatan pagyuta. Asa na igo na yung taong sa paghilak ni nga dili man gyud siya muangkon nga siya yung hilabot sa kwarta. Ako bitaw na siya kikiha. Ipatawag sa barangay. Di man pod ka. Kay mauwaw ka kay sakop na siya sa tong pamilya. Imo ra man gyud siyang pag-umangkon. Kung lain pa lang gudong tao, mangusugi ko at mapriso siya. Nangwiig suho niya. Mapadayon niya. Ang kwarta makit-an pa. Pero kung atakiyon ka diya, kana mo'y labing bati. Hilom na og... Salamat. Niuno na siyang paghilag si Marta.
Huwag tuwa na sa banyo, naligo na. Inigawas niya. Turja akong ko ni. Lamian na yung itcher. Tubang ka manggo diha sa banyo, Dong Carling. Nagpaabot kang mugawas ko? Maligo ka? Human ako kaligo, day. Ikaw ang tuyo ko. Kung sa may mong tuyo na ko, may isugo ka na ko. Wa, day, Marta. Wa ko isugo ni mo, day. Jirjiron talang yun ka. Tanas kwarto, day. Hindi, naging ikuan sa imo, day. Kwarto, day. Carling. Bagong kaligo ka na, day. Dong, Huh? sukat ko nagminupos ba? Wa namang gid ko'y gana ng butanga. Wa na gyud nay lami para nako. Dili ka ganahan. Tanas kwarto, tinabi. Dali ko, dali na, dali. Kaano pag-uong magkaligo? Bung ka unon. Wa na gyud nay lami Carling. Nari? Lahi ra gyud ka ni ato, so pa ko magminupos. Ano, Ron be? dukaon namang. Ay, kuuton ko ni maayo, be. Wa na gyud lami ta. Maito. Isag mag-unsa ka pa dihag bagno sa nang imong dila. Wa na gyud lami Carling. Ako na ni ko ang ako adoy. I-ready na ni. Ibilan ni mo din. Ilan do ka pa abi na. Agay mapiang ko. Karon Agay. natiyo na him. Kini. Na, samot ka wagay ni. Luto ka pa dito linat ang baboy, makahigo patag init ka sa baw. Do ako'y gisod sa ref nga karning baboy. Unda nga naibta ng imobilo pagluto dito. Lami kay higop og linat ang baboy. Happy na ko. Lian, kinaglain ng akong tiyan, mag-CR ko. Dalian na, Carling. Bao ba, pre, Carling? Sukad dag minupos pare Marta, di na siya ganahan. Mao lagi pre. Panahon nga gamito na ko siya. Kuro di malipay. Dalahin sa... Ako kasawa, pre, bisag tulo na lang ipot. Marinig mo ba? Ang imo pila na kabugipon nimo. Maya daw. Opat naman lang ni. Pito na dita na na mong ipon. Ano man day, Mari, ha? Sabi sang na minupos na siya. Uga na kayo. Ako na lang yun ng butang tuno ang iya pero gandado pa man kayo siya turjak taon. Siya pa magalibang hagad ganahan siya kada mahigdami. Ako na libalibad pre, wa na ilami ako asawa. Lain na lagi pre. Sa batanon pa ng babae gimintin ako karon pa. Kana bang batanon babae gimintin ako karon ba? Yan. Kang labiya pre, ngapit ko batanon pre. Dota lagi. Usa di. Tagabanawa. Ay, tinuod gina. Nabit kag batanon, pre. Oh, pre, Umpay, ikaw bang pangabit lang, pangabit, pre. Pangitag batanon, pre. Pangabit o batanon. Pre, dani. Kana may buhat na, pre. Ngabit pangali ko, nga ganado pasawa, pre. Ikaw, pagkataon nga, wala na iganas, mari. Bati sa daan ng gamit ang asawa, wala na igana. Mo, pre, mauwa man ko sa kong mga anak. May anak na mi. Minyo pa. Nga. O, naglain, nagpuyo. Daga na mi kapo. Mura mag-dili ginakot kayang buhaton, pre. Sama sa imong gibuhat ba? Okay. Ako na kayo saan ang ibuhaton, pre. Bisan kiunsa ko kunahuna. Di gid na ko makaya. Ngabit ko. Nimba ka itawon ko. Kunya, muna buhaton ko sa kong asawa. Doon ako sa bahay. Kanang auto nga nag-parking sa gawas. Destung sa mong gate sa bahay. Auto man na ni Elmer nga among anak. Ay nun, basin iyang gida ang duha niya kanak. Manak nini kayo na nun, makahangop na ko sa akong mga apo. Sugot na lang nga anhi mo istar sa inyo ang igsuon sa akong asawa. Kung madawat na kuno siya siyang di-applyan ng trabaho, mangitar kuno siya og kaabangan nga kwarto. Parang dili man siya musugot ang imong asawa. Nga adto kini paistaron sa inyong bahay. Yambot niya. Gwapa lagi kuno ang iyang manghod. Ug hadlok siya nga akong kamangon. Unya, kanara ba kuno iyang manghod? Dili na siya kuno na madaglaki. Oh, may okay magkasay mama ni mo, Marta. Upa. Oh, niya. Okay naman si mama. Tuwa man gani sila Slimy sa Teresa nagsuryahanay. Nagpabor na lagi si mama sa imong pagsanong. Okay ra ko. Dili na to balibaran ang tao nga nagkinanan sa atong tabang.
Hansa? Nakakita si Limis mo ha, pre? Naligo magud ko sa banyo. Unya. Unya wa ko manglak sa komputahan sa banyo. Kalibita na si tuod dito. Gisuo ba ni kalit akong pultahan nga wa malak. Kita gini. Timing ba kayo nga kun nangisog ang ako. Basay, wala to katuog taon sa sige hunahuna sa imo ha, pre. Kada ba atong itabuha pre? Pero na ako nakita ang ako niya. Pimis akong kakita niya. Nga wa ang ako asawa. Timing yun. Ba? Garasya na ka na nga miduol sa imong panimay. Humana di kong ligo. Si pangiso. Huwag na ba niling ako asawa? Bigani, be. Kinamot ako. Muton tani. May kini ka, Marta. Lemi? Ikaw ni Ayaw pagsulo og duwaan ng imuha. Ako og taas baya ng imuha. Nahibaw ko ka jujuron ka na ako. Imo mo kong gikalitan mo ko suka. Wa ko saan niya, wa ko. Bebe. Nakakita ko sa imuha. Dili tadi niya tanas katril. Wa bitado ni ko asawa. Tanas ayon. Atas katril mi ana ikuan. Kami ani mo ana. Muta. Nami isimuton. Cute kayo. Tulog ka lalaki na may agi ana pero gagmay ang ilaha compare sa imo. Mutakob mang yapon. Tako be. Katambok kataan sa kita ni kamuton. Kalami. Yung tani ba? Karon na. Kana dali na ko nun. Bilang na gid may kani. Kita kadako. Ipaguski. Paraski. Mas ginawa ipa. Gidang pa na uyab. Bay na itabo ginamo ni Limi na itong higayon na. Yahagin ako kay upat ka raw may akong nahuman sa natabo namo ni Limi. Nagkarelasyon gud mi duha si Limi sa hilom. Ug lipay kay nga ko asawa. Wa na ko magagamit niya. Niyang salamat. Wa na ako siya hilabti. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Carling, dinining tulumanon. What's the style? Pasalamat nga wa na hilabti style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nestor, ginaingon. Nakita ko na gid unta ang babae nga mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Apan suhog gyud sa kaplaran, nga dili siya may akong madayon. Ako'y gianugnan sa tanan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa man, bugos na bagyod ang imong desisyon, mularga sa siyudad sa Sugbo. Ang atong trabaho? Oo pa. Nanawag mo na ko sigaw Sony nga nagkinahanglan pag usa ka trabahante ang ilang gitrabahoan. Ako yung gi-recommendar nga mao mo apply. Gusto mo larga dayon ko o mga adlaw pa. Ay gani. Nakalukat ang gani ko dang ticket sa barko. Sakyan. Biyaan nga ginimo imong uyab. Nagbaso na ba siya nga nagpahilabot sa laing laki. Gibasulan na niya ang tanan nak. Bisan kapila pa siya magbasol pa. Di na ko ni kay dili ko mga asawa o babae nga dunay laing laki nga nakatilaw. Basta bularga gid ko ugma sa gabi. Salamat sa imong paghatod ako din sa pier pa. Okay nak. Oy, ayaw sa imong pagbiyahe sa siyudad Sugbo. O manginaot ko. Nga adto mo ikibag ang babae nga buutan imong pakaslan. Salamat pa. Sige pa, adto na ko. Sige. Kung masulduhan na gani ko, magpadala mo niya ko nimo og kwarta. Sige pa. Sige. Alin ako. Salamat. Sige nak. Amping. Sige pa. Bye. Yan ang din siya sa iyong trabaho. Arong larga nga to Cebu. Ginaot ng taon ko na makakita sa babae nga buutan nga mo'y maghatag unya na akong apo. Alam ng gabi ni. Ito nang
pa po. Tapos din siya. Hindi mo siya kapag yung upos. Ang tikas na yung kumot. Yung kumot. Para dagang tao siya. Minungi siya na ko. Mister, nagmatapat ay ka. Nagmatapat ka ni mo. Nahuli sa iyong habol. Nagtapat ka ni mo, ha? Dahil, nitapat man ka na ako. Ito ang gusto ng kuwan. Hindi agad mo ba yung handot ka kayo? Mister, nagtukay akong gana. Ako sa mga gupig. Kanaot eh. Hangking ako. Ang kutina, bakit kita? Ano? Lami kayo madagit ang saba. Ang kalami. Buwan imong. Saan yung musik along mo? Kuwan ka na eh. Hindi ko ganahan nga magpaibabaw eh. Sige na, ipaibabaw. Shot ka na. Gamay ka ng dabultik. Sige ay. Agay. Kalami. Hinang tulog, inayo. Hinay na na. Nakahinay na na. Kalami. Imad. Kana. Sige pa. Ay lang. Magsaba-saba ko ron. Basta dili niya mapaspasan-paspasi. Alamian. Dahil may dunggo ng barko. Ito ka na itong nakuha. Tagpawan ako. Salamat mo ha. Dili ta ka mahimong makalimtan. Dili ko malimot ini. Nahitabo na ito sa I love yours. Kisingan sa imo. Nimo. Sige day mayet. Muna ko gawas sa mus barko. Magtunga na lang tan na store. At tanadong. Magawas na sa dini sa barko. Okay, tana. Inana ni tabo niyo dos barko gabi. Gubay, siya may nag-una-una. Ganoyahan mo na ako. Mo ba? Ispuko mo na. Tulog ka raw ng among nakuha. Tulog ka ron? Giun sa man, kaya magubugos ko. Lang, ngita lang kagwan. Saon ka may tabo? Gwapa! Gwapa siya pero mahilig. Kaluoy kas ba na tao na itong konminyo ganito siya. Bisan kinsa naman sad nga. Bisan kinsa kay mo George ato bayad bida. Ito nga, kalimti na ito siya. Sige. Tara. Dadon taga nga ito sa matrabaon. Aron ni paila-ila taga sa musir. Ha? Sige. Aron makasuno ka sa matrabaho. Sige, karga. Mo ba? Sulti ay ni mo. May kaila sa dagan ito syudad pag shopping ni mo. Oo, day. Oo. So, Happy Mart ba? Lagi. Mart desk kwan ba? Walo na kuno tabuno kung madawi. Kana. Og naa siya nagtrabaho sa Kamul bay. Mo ba? Ako siyang atuon bay. Nakagusto ko ni Alma. Pangyaban ako sa bay Tomas. Gani gyud kami nyo din. Kung sugton ko yung Alma, siya na akong pangasawon. Ayaw na pamisita sa amoy. Sugtun talang karoin. Salamat na Alma. Salamat kayo. Di man kagusto nga. Mamisita ko ni mo. Di mo sugot ang akong ate nga manguyab ko kay basin ko noong maparihas ko niya, mamapyos nga way amahan. Huwag ito'y amahan nga ni Angkwen. Ay, kalain. Lagi. Kung mamabdos ka na ako, manubagpud ko. Ay, okay ra ba di mo, di Alma? Di alam mo ito mo. Muro ito ba? Oo ba? Nakagusto man ko ni mo. Busa, bisag asa pa ta, kay uyab naman ta, bisag asa ko ni mo dadwin, aw, kuyog ko, kay nisalit man ko ni mo. Kinigwan big. Salamat di Alma. At ano? Malang kitag taksi. Manutag-mutag, okay ka? Cute din ini. Karoon pa dyan ko suway ini. Oh, Nestor.
Ilog ka. Kalami Tay pa sa ito nilaptik sa kuntiyan. Pero garden. Dili ang imo dili nilaptik sa kuntiyan. Nestor, tay sa maarang ka na sa kuha. Kadako niya kataasan na. Hinayan mo ito. Kaya sabi rin. Pwesto. Ano man eh? Darong tak sa ating pwesto. Gini. Agay, sakit. Agay, sorry. May piniro may sakit ini piniro. Pagkasli ko ha. Agay, pagkasli. Pagkaslan taga. Sunladang lagi kang dalon ko sa inyo. Ako ba ka inong ate? Isultihan naman ako siya nga naanak ko'y uyab niya. Imo na kong nahilabtan. Mauto nga siya na mismo ang nimando na ko nga dadon ka sa amo. Aron, imo kong pakaslan. Okay kayo. Hindi ko mamampunin mo. Salamat. Taxi driver, lugar lang anang iskina sa too. Lugar lang. Tiyan mo. Kung paan bang ko. Basig kasukaan kasi mo atin mo sa impagdana ko ng sinyo. Bagi nga naman ta ka, masaya na mismo ang nimandar na ako nga dadon ta ka sa iyang atubangan. So, muna ni Ruan. Oo, lagi. Pero, but kalip lang nga. Ibati ko kakuba nga. Nagkadoon ka sa inyo. Ay, kulba-kulba diha. Ay, si ate mismo ang ipatawag ni mo. Relax, doon ta sa amo. Abi mo, magpluspaya ang akong ate. Kunya, wa man siya uyag magipakita. Ambot, kinsa kay amahan anang iyang gisabak. Siya ang imo maguwang. Siya ang imong uyab, Alma? Oo, ate. Ngano di ay? Mura lagi ba nagkaila mo? Ay, Nagkaila mong duha? ay, Maayo kay ni Aka, Nestor. Alma, dili ko mo sugot ka kamong magpakasal. Kami ang magpakasal og dili ka mo. Pero nga naman, ate. Tungod kay kini si Nestor ang amahan sa akong gisabak. Dili. Nestor, ingna ko nga bakag ang tanang nagsulti ni Ate Christy. Kita ang magpakasal. Kita, Nestor! wa ko makatingog sa dihang nasayran ko na si Christy ang babae nga nagpahilabot na ko sa barko na mabdos di ay sa among gibuhat. Gibuwagan ko ni Alma. Wa ko magpakasal ni Christy. Kay nagpaabot pa ko nga panganak siya. Aron ipa-DNA test ko ang bata kung ako bagyod ang amahan ni ini. Kung ako mangyod ang nakita sa resulta, pakaslan ko na lang siya. Ako ito mga kasama ang kaagi ni Nestor. Diniling tulumanon. What's the style? Kung ako maganing amahat, nakaslan ko na lang style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Fredo ginaingon, nakasa ko og nahilayo sa inyong kiliran tungod sa atong panginahanglan. Apan nganong mauman kini ang imong gibaws diri nako. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ama pa part, tulong ka buwan lang imong paabuton og agawa sa kaninis prisuhan. O parts, duha ra man ka tuig akong silot sa pagkawkaw ko sa akong kwarta sa akong amo gud nga akong gitrabahuan. Aba. Kung mao na parehas ta, tukbuhan naman sa taon akong pagpuyo din makagawas ko. Duha ka tuig sa dakong preso nga akong ginunggab. Ya, buot tutigbas na ko. Dali alas tuig. Dali ra kayo. May dalaw ka. Yeah, parts, dini ka na ha. May dalaw ko. Si kumpare Will mo ang naa. Nagkuha na sa akong sumo para sa duha ko ka anak o sa akong gikalibin. Salamat taon di ay nga himsugod ang panglawas sa duha ko ka anak. O si Miriam. Kaning baywin mo. Si Miriam bangan di man siya maunhin ako. Ay, Naka na siya laing laki? pre, kung sa baga, buutan ka na yung usawa. Di lang siya makaani, kay way makabantay sa mga bata. Og timing po, si Saka ang iyang sugar. Inig-abot sa adlaw nga, kung nang tingatag ni mo konsumo. Sige pre. Og salamat ha kay may okay ra ka nga may mukuha sa kwarta. Kana tungod kay buutan kay na, si Kumare, pre. May gani kay, bisan niya kasud, nilas presuhan, magkakwarta, papangyapon ka. Di ba, pre?
Ako may tigihilot sa mga piniriso diri pre. Dagko man sila hatag. Nya, naninda po kog sigarilyo diri. May noon, pre. Kining, pre. Kung kabuhan mo gawas ka na, di na lang ko mabalik din niya. Tiguman lang ng imong kita din sa source persuan. Tiguman lang kita, pre. O kung dako na imong kita pagmarta din eh, aron dako ka og madag kwarta, inigawas mo sa persuan. 3,000 pesos ang iyang gihatag? O day, o tulo ka buwan gikan karon, makagawas na si kumpare dito sa persuan. Bakit na'y problema na ko karon? Kay may anak na tanga kamay pa. Usa kay buhaton ni Fredo kung masayid siya nga may anak ko sa laing laki. Ug ikaw pa gyud ang nagkapaanak nako. Ingon ani, ingon ini nila itong baton. Magbuwag na lang ta. Ug ang bata, ako lang nagkwaon. Ako nang ihatag sa akong iyaan. Aron sinay mo timan na. Di ko musugot. Ha? Dili na ko ipalayo na akong bata. Ikaw nalay palayo sa akong kinabuhi. Magbuwag na ta. Sugod karon, ayaw na pag-anhi din sa bahay. Sige. Pero unsa ha? Paana asa ko. Ug sa kausalan ko mari. Kausalan. Last lang ba? Panaasa ka? Panaba ko. Sige, last na lang yun. Tanas ko ito na. Last na bitaw. May kinatog pa nga tong anak sa duyan. Ug ang duha na mo ka anak ni Fredo, tuwa sa gawas nagduwa. Tanan no. Last na lang. Kaunon ko nagmaayo din. Ang last na ni ato. Kaunon ta ni Bes. Ang kanak maayo. Ang bilis pa rin ni mo. Man anya ay nagbalik din niya. Last na. Umari. Pagunita sa ko pang last. Pero mas taas kitong kang Fredo kaysa imo. Pero may lain kanina lang sa para mag-smile. Kalame. Mari. Mari. Ako nanipuan ng ako, Bi. Imo, Bi. Sige, plaster na ko, Prini. Ako. Kalame. Espasi, Layahan ako matulog ka lang yun na akong nakuha. Abi ni mo, natlok pa ko ining hapit na pagpauli ni Fredo kikang prisuhan. Pero, dawato na ko kung unsa may iyang isilot na ako, pre. Igog mapag-ayon ni Mus, pare. Huwag nanumpa baya siya. Nga di na mabalik sa prison. Pero unsa, ha? dakong posibilidad nga iya kang buwagan. Buwagan ka ni Pare Fredo. Pare? Pero, Elcado tayo. Kung iya kang biyaan, niya man ko. Andam kong sa pupo ni mo. Kita maglipin kung buwagan ka niya. Ikaw ba? Ay pakita nito og may ningabot yung ikasprisuan. Paminaw, suna mo daghang mga daga. Pero kan nagyo kalibin taon sa imong migo may magitayuan og kumpare pag yun ang magkalibin. Pero pita ni mo. Tintal ko pa. Anong ibo ba ito nagitayuan? Tintal taon ko. Tintal? Tintal ko lamay mangudsad ko ni si Miriam od. Ugot pagigangay. Nga. Kung iyang buwagan si Miriam, ako'y makiglib-in ni Miriam. Kaysa pagkatinood, naigugma di ko ni Miriam. Oh! Silso! High will mo! Ngano na kayo mo mga ininago, Miriam? Mahal ko kayo ikaw. Kumpare, ano yung manigibuhat na ako? Pasalo ako doon. Natinta lang ko. Mapagsanon manggod kaayo si Pare with mo good. Unya na dasad ko kay lami bayasad kay ng Jercher. Andam na kung dawaton kung unsa may isilot ni mo na ako dong. Kay kami doon ang nakasaan mo. Dili na ko gusto nga mabalik pas prisuhan. Ang makigbuwag na ko ni Miriam. Manggit akong laing babae nga ipuli ko niya. Kalang babae nga matuod nga nagmahal na ako. Salamat kayo, Linlin. Nagisugotain ko nimo. Kay mahal man ta kasukad pa kani adto o nabilanggo lang ka tungod sa dako mong panginahanglan sa kwarta. Dako gid akong pagmahay nga si Miriam pag akong ipanguyapan. Ikaw pa unta to.
Di unta ko mapreso. May trabaho man ka. Kita gigitagana sa kaytas ando nga magkadayon. Di na ta magiskot pa ni Miriam. Magpakasalta sa labing madali. Bailaing laki na may akin ako. Parang pa ko kasaway bayaan ni. Hindi magpunta. Yuko ni may Siga mo ko namang mata ni mo nga kita sa kuha. kadlakuan na imo. Manay ko nihiup sa ni Miriam. Ngano nang gabit ang gid siya. Basta di na marang sa kuha. Ay kabla ka. Ay ibila ta ni. Ug tarong dunduhan mo ka pa. Sige. Inayin na ko. Ini. Fredo. Fredo ka. Huguman sa nahitabo namo, kami na ang nag-live-in. Dako gid ang pagmahay ni Miriam nga nagluib siya nako. Tod karon, ako pa di ay ang iyang gihigugma. Dako gyud ang iyang pagmahay. Magto kasama ang kaagi ni Frido, dinining tulumanon. Sa style, dako gyud ang iyang pagmahay style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Naldo. Ginaingon. Kung nagtalainan ang batanon kani adtong panahon, kaysa karon nga daghan ng hilason. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Badoy Naldo, sugatan ko palihog kay bukat kay nag-apong kita. Ana, bining. Usa mo kasayom ko nimo nagumpra. Usa man eh. Kasaging ni Manoy akong mantikaan na aron ni baligya. Dawata sa di palihog we kani. Na ang pinagilukdo nimo bining be. Oops. Salamat Manoy Naldo, kasakit sa kuliok ka. Di magsakit kay kabugat ang gilukdo nimo nga tunga sa sako. Gidaghan akong palit kay barato man. Baya, timing nga mamaligya ka na. Karon bining. Kay dunay duwa nga basketball. Dagang tao mananaw. Ugadi Badoy, gasayo kog nilakaw. Ang mga bata di ay niadto na sa eskwelahan. Nagatuog pa man. Utso na mas buntag, nga absent na sad. Waman may paunang kwarta. Kaya may kwarta sa tiyo, Naldo. Pastilan, di mo eskwela kung way bound nga kwarta siya na. Alangan. So may palit na mong snacks. May pag mga absent. Tuog sa kong balik mabining. Si Ace, man lagi siyang gihigdaan. Tuan na sa to silang Ferhel. Unsa? Pasag din ang mga anak. Ang mga anak kung dili makatiwa silang pag-eskwela bining. Nang imong mga anak nga, purbida. Katinga lagi kayo magkonsumisyon, anak. Uya lagi, sukad nga gibiyaan mis ilang amahan kay may uban sila ing babae, mura naman silang nawad-an og paglaom. Ana, utos ng bana nimo. Nagtagpog problema. Tugat-tugat, pamabae, mga daghang kwarta. Asa di lang. Kutom sa kumahimo, tabang nga di ka. Nga mo pitol niya ng Sina og Ace. Okay, palit again, my baby. Gawin ito kwarta kay palit ito. Mugos man gud ka. Ako pa nagpa-jam nimo nya ari pa ka mangayo na akong beer. Subagon tanong ka. Gud karon. Amigo ta nya subagon ko nimo. Basta budget kayo ka. Hasul kay ka. Gusto mo bagay ka? Dahil sumpag ng korla, agad ko sumpag dahil. Ano nga na dito? Hunong na mo ka na! Hunong! Ato tayo parang kayo tanong sumpag ha! Okay na, sir. Amigo naman, me. Amigo mo dahil, sir. Nya, anong bago siya, laay kayo. Laay kayo. Sulan mo ko ni mo, good. Sige, magagpangayo nga mamugos pa ka.
Bati ka, eh. Ayan ni mo, kaya ni mo, Pangtuloy. Is. Kaya mo na tanaw na ko ni mo, Sus. Ah. Kagut mo biya ka. Gusto na mo na. Birel, gusto na mo. Hatag lang mo kahasol sa inyong mga ginikanan. Pamuli mo sa inyo. Ace, may lagom ang usani mo kamata. Black eye mo lagi na. Klaro ang black eye na, tiyo. Klaro ka na. Napoy mata nga di mo black eye na amang lagom niya. Kapoy ba yan ninyo? Ma! Ano? Doon ka linya nga puwang niya sa pregnancy test. Maptos ko. Antonio ka si Brian. Akong sultihan nga maptos ko. Ako yung pangkuno na. Sino? Oh, ngigani mo sa? So, ako ka na? Imo lagi ni. Nanaday ka. Usman, di ka mo angkon ining akong gimagdos ro, Brian? Katamuan ko sa atong mga barkada kung ako'y mo angko na. Si kinsam ngayon gakus-gakus ni mo. Sa ato pa? Ani ko angkon nga ako'y imahan na. Period. Paita sa gidangatan ni Sheena Manoy. Wala, resulta na ang pagkalaagan. Saan nga sosyal magay na sina? Hilason. Otro sa na si magsulti, magpirming nagkagot. Gisuro ka bang baba. Siguro sang urasa. Sa ganahan sila muli, mo pa ipauli. Bahalag unsang adlawa, sa unsang urasa na. Maragwa naman siguro na mag-eskwela sa is. Paita, Manoy Naldo. Pait yun. Dublihon ako akong pagpanikabot kay naan ako'y apupuhon. Bineng! Si Luila ba? Nangita man tugmid. Halaplay. Kaya, di man istiin. Mao ba pa? Sige, buat tukos ila karon. Lo, ina mas mama Bining. Tuwa sa ilang mangyula. Nagusama siya dito. Ay, nagpamid para makakaon mo. Ako nga tuon, misakit na nga akong tiyan. Wala pag siguro. Wala siguro ka mukhaon. Kaya na. Wala magkalami isudan. Kaya lagi buwad man. Ay, patakag sulti lo. Sakit akong tiyan. Basig mga anak na ko. Utsangan! Duha naman kabuwan. Sukad nga anak, tinaw na ba kang ihi diha? Perting tinawa. Hala? Palawayon ako si Brian sa akong anak. Ngawa niya ang kuna. Ako na lang kon anak sin, ha? Kanito pag yun nga lab kay tika, pero mamili manggug ka gato. Tinuod ka, Ferhel. Ika'y magpagkaamahan sa akong anak. Wow! Sana all! Ni ano ta? Ikaw rin pasang ni Aaron sa inyo. Ako ra sila. Basta paya, Ferhel, ha? Tumana ba yung imong gi-promise? Buhaton ako ang tanan. Aron mabuhi ko kamo sa imong anak sina. Kay dugay na ako nang ando yan eh. Ari. Brian, kung sa akong pangayuon ni mo sa akong anak, iyatak pa yun, Lagi, ayaw sigig balik. Sina. May patol matawag kang berhel nga perting adika na. Unya na naman na maligya pag siya ginadiling drugas. Wag ka kuya-waya ng tawhana. Nga gipanid-an naman na siya sa mga polis. Baya ni mo, Sina. Alangan masag magsigig kog salig ni Mama Bining nga naaman ka sigig pamantay. Kapoy biyan ni baya. May pagmulayas. Mga badlungon ka ng imong mga anak. Gipadako man unta nga madlukos Ginoo. Way mapili nilang is og Sina.
Pining! Reynaldo! Kinsa ron? Ang tingog, di ko malimot, aro. Si Tilong ron. Ha? Tilong, ano? Piring, mga pulis ang bahay ni Berelog. Japil og dakop sila si Sina o guys. Naunsa man mong duha, Sina? Is, huwag yun mo maguna-una sa inyong kaugmaon. Wa yun. Kaya kung nag-una-huna pa, dili sila magsi-standby sa ilang biril. Kabaw na ko na sila. Nga gipanid-an na sa mga pulis si Biril. Mo, Sina, naunsa ka man itaong babayana ka. Ati man na lang akong anak mabining. Tanawa. Hilak ti karon, Sina. Ayahay mo yung kinabuhing gawas nun kaysa ni Aspisuhan. Pangawagin mo'y alamag sa kinabuhi. Kusadyo! Bida sudyaan pa may noon mo. Pag binuutan mo, aron makagawas na yun mo, Sina, Ace. Karoon na lang hinuon mo magbinuutan. Gana priso na. Pastilan mo, Bining. Nagkaingon yugo nga mas maayo nga napriso sila si Sina ug Ace kaysa naa sila sa gawas. Mga way alamag mga anaka. O katong mga kasama ang kaagi ni Naldo, dinining Tulmanon. Sa style, mga way alambag nga mga anak style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Aster, ingon, bahalag mo comment mo maayo, nag-i-under ko nga kung bana, ay magpangilabot kay, wa man may labot. Mao kining nahitabo sa kong kinapuhi nga di na ako mahimong, mahikalan. Hapit na mapuno sa tubig ang duha ka baril, kinahanglang magpundo kag daghan, kay daghan ra batag bulingon karon to eh. Tabangan ti kaglaba, Aster. Say tabangan. Ako ba, mutabang ko ni mo glaba kay daghang kayo ng mga kasunis, oh. Mga maong pag yun. Ako di mang labang, ikaw man. Ako di ay? Ikaw. Nindot ako pa'y nagpumba sa puso aron magpundo og tubig sa duha ka dagkong baril. Unya, ako pa di manglaba. Ha, kanindot. Mamahaw na ta, tawag ato si Esther, si Aster o si Toye. Tuas puso ay nalaba. Paundangan na to sila sa Toye. Agad na to. Naraba sa isilingan na to, iso kayo, kanang Muslim. Si Talib, iso kita si... Kinsabang umaga na to, si Aster, ha? May lahi pa batang umagad nga si Aster man. Kaya nga no, man di. Si Tuye ang naglaba sa dagang mga bulingon. Ang lain sa gayog, ang mga limpyo mo ay laban, ang bulingon yun. Hilam, me. Nooy taon kaayo, Tuye. Samtang lang laba ang atong anak. Ang asawa naglingkod, nagpamanicure, pedicure. Nanayo na lang paghilabotan nilang Tuye. Manghilabot gyud ko kay atong anak si Tuye ang gi-under ni Aster. Nindot. Ang bana naglaba, niyang asawa nagpagwapa. Ay panghilabot yots. Taro nga lang naglugit ang ako ingrown diha. Esther, swerte kay kang Tuye. Gwapo na. Labandiro pa. Hilom na diha bayot be. Dalian na imong pagmanicure pedicure na ko be kay mulakaw ko. Asa ba ka, day Aster? Suloy. Uban ko day. Uman na nang imong pagpanglaba diha, igsigig uban-uban. Ang uban na ranas buhok. Ay, kamayota ka. Gisamaran man ko nimo. Sorry. Masukok naman diha. Maon na. Resulta na yung gaban ng bayhana ka kay daog-daogan kay kagbana. Ayuta ka. Ang dili ra ba ako gusto kanagyong hilabtan ng akong kinabuhi. Sultihan ta kabayot. Bisag kinsa ninyo dinhi sa atong dapit, wa mo'y katungod nga manghilabot namo. Kay amo ning kinabuhi, andiron ko man ang akong bana ay mo comment kay wa mo'y mga labot. Mao ka. Masukod ay kay Truman akong gisulti. Ang gi-andel ni mo si Toye. Kiinan ta kang bayuta ka. Ayok pang hilabot. O bayhana ka. Tunggabo na kining pusi ron. Gidongga ba? Hapit na di ay madongga be. Gidongga ba ang tata? Ayaw ay bana. Sa ay pagtakag tabi taon kay ni ana sila paingon si Aster o si Toye.
Ganun nahilo man mong duha. Pagduol na mo. Nanglibak mo? Oy, wa man day libak. Libak nga naman. Mao gyud mo sa? Kinsang wa dinhi mo ilibakon. Ay palabis pagdaog-daog sa among anak. Kisa may ako gidaog-daog ba? Papa, si Toye. Giandir jud ug maayo among anak ang imong bana. Mag-drive pagkabalabal unya ikabuntag palabon og daghan unya kagabi magkabalabal na sad. Nay, ay panglabot kay wa kay labot. Unsa way labot nga inahan man kon Toye? Magtanaw lang ko sa kalisod sa akong anak nga nang ikaw man tayo na asawa sa among anak. Di ay, nagbasol mo nga ako ang nasawa ni Toy. May imong karon dayon akong iuli ninyo ni inyong anak. Baya. Sus na mo anak. Luto tayo sudan. Busog pa ta. Kusog kay kamusukol na ko day. Ay angay masagan suklan. Angay Gusto na! Saba! Alingugog! Toy. Kay Aster, sakit ikong buko-buko day. Na? Hiluta ko day. Kay, Kukamong mo hilot. Katog na diha. di ba ako makatog sa kasakit day? Kapoy mo Toy. Day, kanila hiluta oh. Banay na massage oh. Ikaw yun ni day. Tanawar ko oh. Nagbawag. Ano day? Nito'y haka ang liog day mo. Nagkubrang na suko. Toy, kung di pa nadako, maot na gid kay kang tawhana ka. Bebe. Unang hiluton be. Buta mo day oh. Nag-Thailander day. Ay, kanindot yung mahilo sa akong 4 adults. Lip-lipat pa yung iyang mata. Day, giludan na nimo ako ah. Padango ka usa. Ay, kusako niya ako. Tagbawon ta karon. Ay, na naghilota day. Day, Sige na lang ko. Dagan na ba kakilaban ganiha? okay. Nakasabaw day. Hindi ko nagkakas day. Toye. Nahan kayo. Ay! Babaw na na! Kaya, Kabati ka aron nila. kabati. Kung sa kasaba ang iyang bakba nga yaw-yaw, mausat ang kasaba kung sa iturjakon ni Toye. Suya ka. Ha? Masahi isa rin. Di ha? Sana ka. Mag-uwa ng maayo kay. Iyaw mo na murag magkubra ka ito eh. Murag spiting kubra mga nasa Afrika. Isang layo, tirahan ka. Bihakaw, mayong o, kumasako. Kanida, hindi kaning. Lulukay din. Asa maliwat si Toye sa nagligwan. Tan sa tikaning lulukay din. Aron di ka masuya nila. Tiguang, be, dala tiguang. Laway. Laway. Day, drive na ko kabalhabal day. Hato na ko. Oh, sige. Oh. Ulik sa'yo to ha. O, lagi day. Sige, hato na ko. Tani sa to. Matuko balik. Puya bisyo ha. Tuyi, habali ko. O, dali. Bika ka. Sakay na, sakay. Oh, sige na. Sakay na ko ha? Oops! Asa man kayot? Sa langit. Sure, asa bitaw ka? Sa langit lagi. Gusto kong mukha ng cobra. Bayrang teka. Meow. Kadaghan ko ni mo kwarta, yot. Imo na nito ye. Baka na ko sa cobra ni mo, pe. Di mo ka ng dagang kwarta? Ay, napungutan na to ye. Sige na. Dadaan ako sa langit. Na may mga pulis.
Kinsay lang gipangita. Bayot ko no. Kaysa may bayot alis tong dapit na maligyag utot si demonyo. Oh, kaysa pa na, tay. Hindi ka nang bayot nga manicurista. Maligya man na siya. Unsa? Nganong nahiba man pud ka, Aster? Kita man ko. Doon naman gadi na siya customer nga muanhas ila nga pulis ra pud. Oh, basig mamalit na sila. Murag dili. Kay nagdaman kuno na sila guwaran. Unsa? Kung mauna, dakpo na nilang bayot. Paami ko ni mo tuye. Ay, sabas akong asawa. Shudi. Thanks. Muna ko ni mo gawas ng pension house sa tuye. Sige, bayot. Sige. Oh, saan ni? Pag-iyo, pusasanti ka. Anong ipusasan man ko ni mo, sir? Dakpon ka kay namaligya kag utos demonyo. Kaya kapkakan tinggal nila. Ayaw paglihok. Sir! Dira ebidensya. Dira. Ha? La. Namaligya di kag sabo? La. Dira. Ikaw. Huyog ka na mo sa presin. Oh. Ito ko'y labot, sir. Ako mamaligya. Kuhuyog lang na mo. Dali na. Yung banaha ka? Nga nung nagkuyog-kuyog man mong duhas bayot. Dito pag yun mo lakpis motel. Kuan man good, sir. Onsay kuan. Mikaon man good ang bayot sa akong kubra. Gibayaran man ko niya. Ibiglan ko? Ay man yung gibay. Ambe. Wala na ako. Tonas mga pulis nga nagdakop na mo. Unsa? Gipakaon pa nimong imong kubras bayot. Dakpan ka pa. Maayo na lang gani. Didang kitrakta si Toy. Negative siya. Mong nagkagawas ra pud siya sa prisuhan. Kay di man siya user. Og samot nang dili siya pusher. Alang siya kahanduser. Among ragyot siya in town. Kung saon, hangol man ang bayot nota sa kumbana nga murag kubra ka na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ruel. Ginaingon, kining mga lalaking may pagkahabugiro, magkuntis na lang sa hambog kung pila ka mga babae ang ilang naturjakan. Mao kini ang naitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong limtan. Salamat sa imong paghatod nako, Fredo. Uy, sa payan, Bika. Manaog sa ko, Fred, ha? Sige, sige. Dala kong bayad, o. Ibalik na si mong pitaka ang kwarta, Bik. Dili ko mudawat, ano? Ano, mandot? Dili kwarta nga kung gusto nga ibayad na ako. Unsam di imong gusto ibayad nako? Dollar? Dili dollar, Bika. Unsa man di ay, Fredo? Pwede ikaw, Bika? Cha, duha ka? Kamu mga habal drive, ang bugiro, gid mo sa. Pag gid mo'y kalaina ni Ruel. Grante? Pagan man po ng sibilyan. Dili taon ko parehas ni Fredo. Mamugos nga motor dya ko babae. Lahi taon ko, Joy. Kung may gusto na ko ang babae, ay di sa ko mamugos. Uwe, nga naman itong nagkasakay ni Mas Jacqueline, be. Idamang ko na ni mo siyang motel. Si Jacqueline? Kuan, paman po siyang balibad. Ay, pastila. Jacqueline man. Mao na diha. Sayo na para ninyong mga babay. Na, pastila. Kung magkasinabot lang tayo dayon, ihatag na ko nimo ang tanan akong kita sa akong pag-drive ug habal-habal. Ay, kung kabuang ni Ruel. Ato kang Jacqueline. Oh, kamusta man imong pag-drive ug habal-habal, Ruel? Okay naman pa. Usahay dako kita, usahay pod gamay. Mas maayo na lang kay makatabang pagkatao na mos gastuhan inis bahay na mong mama nimo. May pangutana lang ko nimo. Unsa man na pa? Tinuod ba nga nagpadaghan na mo spredo sa mga babae nga inyong maturjakan? At spredo ba ka ito manakop og bitin? Fredo Balispen? Di ba taon ka ng istorya? Mga halbal-habal po rin sa ato. Daghan ko naman mga pasahero mga babae nga inyong nauyab. Ay gito, ang mga istorbot pa pa. Miss, motor? Sorry, di ka type na ko, Fred. Ikaw yakal. Adol ko mo sakay sa motor ni Ruel. Di ko ni mo yakal. Diyan problema diha. Bayot. Ay, motor ko, Bill. Dali ba, motor ko. Asa mo ka bayot? Abi sa kasa, ka na matagbaw ko. Pag matagbaw pod ka. Bay, Fredo. Daginuton ko ni. Daginuta? Huwag mo kayo patawad, basta bayot.
lagi na, Will. I-open na yung slipper, Will. Will, sige na, Will. Nara. Ikadug, ay, nara na sila. Taas sa yung zipper. Taas sa kanin. Oh, kaukad. Ukad uya. Adi, omon. Nara, kalikay. Ay, sa pagsugod diha. Magsabot sa ta. O sabi ato sabutan, Will. Bayaran ko nimo. O singan. Sigaw mo na mata nimo. Bayaran ba ko nimo? Ibe, sira na kong balik ang zipper. Adugon ka taas ang sira. Will. Adugon kay Will. Ibalik kong open ang zipper. Ay, slide ako. Kadiyot. Oh, so cute. Tapos kayo naglihan. Saman, mubayad ka, Dili. Kay bunog ikarong bayuta ka. Bayad ka nga ba? May nabaklaro ba? May nabaklaro sa Dili ka pa makasugod yung luhod. Bayad sabi. O niya, iniguman na lang kong bayad. Bayad sa BB. O si PBB. Pay before broadcast. Bisyo na ko, ate, ha? Kuan, 1K. 1K? 1,000, okay na eh. Oo. Ambi dahil. Ambi dahil. Automatic man. Play. Sige diya. Aw. Pinadulog si aw. Inaya bayot. Inayon pag yun ang kini. Aw. Napangag na ko. Di na ningipon. Well, so mga alas 6 sa buntag. Di ka mo drive ron? Alas 6 na. Gilantan man ko pa. Lagsik pa ni mo gapon? Bugat pamati ko sa kong puson pa. Ipangihi na. Wanta man ka. Nasapin as doktor. Ay, sakita yung pangihi. Nanganom ni. Duko ami kawas akong. Pa! Ma! Unsay nasira man ka. Gamit ka bisig kinsa, Roel? Unsa? Pastilan. Nasira ka. Wa man ka magmatngon, Roel. Nasira ka sa bayot, Roel? Wa nailain akong pasangil ng Fredo. Last nga nakikilawas na ako, katong bayot. Wa man kay pili. Bisag kinsa. Fredo. Bika. Hubog mangga? Motor ka? Ha? Motor jack ka ba? Ha ka dyan. Ano naman, Bik? Dad ako bisag asa, Fred. Puslan man nga way nagmahal. Motor jack pa more! Kini? Agay! Murang nagyakal. Sobra pa na siyakal, Bika. Eh, bugak sa gugot. Ulid lang. Fredo! Fredo! Kasakit sa kupuson. Nangihi ko. Ano? Sa maning niagas sa dugo! Duha na mo, Roel Fredo. Duha na mo. Kung sa imong ipasabot, doktor? Duha na mong mga sira. Unsa? Inayin na tingin mo gimbay, Roel. Mauwaw ko. Nasira po ka? Nikitsa? Bika, good. Magkasira si Bika? Ayaw mo patakag pasangil na ko. Ikailas na kong nigamit, Bika. Ay man ang pag-deny, good. Hilom da, Fredo. Ikihatay noon ka mo, imo. Nga mo ang mga musultin ako, Bika. Nga makasira, manday ka. Hi, Joy. Hi, diha, Roel. Ay, paduol na ko, Biki. Matakdan niya ko sa imong sira. Sakitag ko medyo. Bitaw, namadiyong madinis sa tundapit nga nasira kag bayot. Hastas Fredo, sikat pud kaayo nga nasira pod ni Becca. Masaon, naglumba man mong duwas inyong mga hambog kung kinsay kinadaghanan ninyong naturjakan. Joy! Imbes nakaguston ta ko ni Roel, nawa hinog kalit.
Kakuyawon ta nako nga makauyab kong lalaking sira. Sakit ang masira. Uwaw pagikos babae nga akong gihigugma, si Joy. Kini lagi manghambog ta. Wagi maayong resulta. Ug mo to mo listeners atong What's the Style Part 30 og salamat kaaysa ng comment nga dadyon mo nga na-appeal sa atong pag-vlog og atong sunod nga upload mga listeners atong Part 31 tangatangin na pud mga listeners og akong shout out tanang ka comment sa kuha. Shout out na ko si Ma'am Lindsay Arnel. Ug shout out po na ko si Ma'am Del 79 da sa Hong Kong. Shout out na ko si Oscar Abedog diha sa Grahe Karkar, Cebu. O akong i-shout out po ang mga amigo ni Oscar Abedog diha nagtambay sa iyang payag na naminaw. Shout out niyo diha tanan. O shout out po na ko si Sir Dads Vasquez. Shout out na ko si Ryan in Quito. O shout out po na ko si Sir Willo. O mga itong listeners tanan ka comment sa to atong gi-shout out. O atang-atangin na po sunod atong upload listeners. Uspo na ko. Salamat jud kay inyong tanan.